Ania La Ketdin. Ambot, umay ka man. Kumuyog ka kanyak, mapantay jawaig. Ape ayan, nanang. Anya mataramidon tayo, Jay. Ijayak nga aglaba. Oh, bagkatan da ito eh. Tay ganakmat da ito eh. Is, apay pala ngamin aya nga idiwaig ti kayat siya paglabaan. Saan latan nga dito'y balay. Agar aramid ko lang iti pagbanugan mo. Intun madamdama manan. Kunayo manan, nabannog kayo. Nalakit din na ito nga ubingan. Anak ko, iso nga ijay ti paglabaak. Tapno saan nga ado ti bayadan tayo iti danom. Iso nga bunago mo da ito'y kunak abagkatam. Apay ngamin aya. Amamin aduyo abalnawan day tabado. Mabalin mo't nga maminsan lang. Tapno saan nga ado ti bayadan tayo. Ay, saan nga ado ti sao? Agawa amkit din dita, tapno mapantan. Bakit? Bakit? Apa yang ngawan mo't sumungsungpat? Awan da dito, napanda ijay waeng. Anya? Ni, apa yang napanday dyan? Anyat aramidon da ijay? Ijay kanu nga aglaban ni Beatrice, tapno makatipid iti danom. Anya? Apay aya, Anda ngamin mangmangag ko nga da nakita da ako bre jiwaig. Isong awanan ti mapani jay. anya, Cobra. Inak man surutan da bakit? Ang mga no saan da mapuputan kat adagayam umasidag ka dakwa da ako bra. Ay sigay, agawaam, taibagam kadakwada. Oo na. Nagswerte tamotin anak ko. Dua talang ada dito'y waig. Anya ay kumatiswerte dyan, nanang. Awan mo ti kwarta nga naalat ah. Kan kaslaki din kabutbutan nga dudwa talang nga da dito eh. Nya kalakit din. Anya ko matipagbot nga. Bakit? Oh, apay ka sa tilangam. Kaslamatin nga dati tartarayam abumbay. Isim pa yung nagtamurong. Agawit tayong. Anya, kaumumay milahang dito'y lakay. Saan ko pa analabaan da gito'y? Ijay kantun baleng aglaba. Adda dakkel ako bra dito eh. Isong awanan tim umay dito eh. Anya, dakkel ako bra? Nanang, intayon tatang! Anya dayjay, apay anak ko ti Jero ti dyan di kayo. At damat ti umis isbunay. Oh, kita mo. Yaks! Pare, Pasensya ka. Diyak nakita nga tagayang tao dita. Anya lakit din. Mabalin mo ti umis burita igit ah. Dito'y pa'y matwaig ti pagisbuam. Ay, kar-aryak ka nga tao. Ay kay, kunak ngamin no awan tao. Kan may sa, mayat ngamin adangdanggak ti isbaw. No timo lang danom ti pagdiswan na. Anya? pare. Apay di mamang ada ko bra dito waig. Aha! Cobra nga, ha? Awan mo tinagit kita kasabali ang Cobra. Dahito lang putoto ikaw. Ha? Yaks! Dugyot ka talaga, si kakarag. Nay, apay nga ya pagsasawan da kitigas na. Apay, di ka mamatay. Anagit-gita da ito'y Cobra. Ha! Delikado da ito'y. Tumukaw. Nanang, anya di ko na tumukaw. At dapat ikobramot nga imot na. Ay, agulay makadita anak ko. Ay, hintayo kita nagawid. Pare. Aganad ka dita ha. Abang ano tokawan na kati ko bra. Ay, sapay la kung mata mapasamak da ito ibagbagam lakay. Ay, anya kalakit din bakit? Saan anasaya at tikas na nga ibagbagam?
Maririta, saan mo nakita ni Karag? Saan lalim mabas ditoy? Ay, saan mo't maray? Apay aya? Ay, nahanyalakit din day dyan nga anak ko, aya. Kunak ngamin amapan gumatang iti si daan mi itay agsapa. Awan matan kat nay anyat orasan. Apay ngay akas ta. Ay, jak man amo iti day dyan nga ubeng. Imbis ko mga awanan ti parikot ko tabakit akon. 30 ti tawan ni Karag. Gamay na. Nalaklakapay nga aywanan ti ubeng. Ngam iti iso alaklakayanan. Ngam inuubing mat ti panunot na. Ayun gaya maray. Amom kaday nga da kanu Cobra ijay waeg. Anya? Anda ko bra ijawaeg. Kasta mo ti bagbagada. Iso nga awan ti tao amagmag na dito'y ayan may amapan ijay waeg. Ay. Imbaglakit din tanay bagam kanyak mare. Gistay mapanak ijay itay. Oh, Auntie Sofia, ada ka may? Nay, kunak man no adda ko bra ijawaeg. Apayakas la ijay tinagapwam. Wanantay, naggapu kami agpaso igiwaig. Ni ngamin bakit ko? Di na among adagayam Cobra iso napanda. Naimbag nga raw da sinurot da kami adagos nila kay. Tanaibaga na ang adda kanu ti Cobra ijay. No saan asim murot, ang mga no natukaw kami ni ti anak ko ijay. Ay, ungayam anti, nakita mi ijay waig ni Karag. Anya, kat sa dinon nga iti ayan na. Apay, di yun na ibaga nga adda ko bra ijay. Imbaga mi dadakin ko na ante. Hangam saan mo tamamati? Kunanakit din, di pututoy na ti Cobra ijay. Anya? Ay, anya lakit din day jay akarag. Hala, bye-bye anyo ijay. Makaamumatan no matukaw iti Cobra. Agawi na kiden. Kubramat nga. Ay, agbubutangan dagiti tao dito ayan tao. Gapon lang iti may sa Cobra. Di daya amaw. Mas delikado pa iti Cobra. Ngam iti kunada Cobra. Yaman ng tidakda kamatam dita. Sa dinaw tinagap-gapwam. Apay nga itakalaan. Ayan, jay sida ako nakagatangam. Awan. Natin nagkudya kwarta. May nga aldaw ko ang perperukan. Ngamjak maberukan. Isuan na rabiana. Kahit apay nga rod an abartag ka ngay. Ay na! Nang alaam iti kwarta a pinaggatang mo iti arak. Imposible nga ada kwarta a pinanggatang mo iti arak nga ininumaw. Inusar mo di kwarta nga inted ko niya. Nga lagi din nanang natin nagkungarawd at dalaang nangawis kanya isuan na bartaga kita. Kunak man numay sa aldaw mo a binirbirok di kwarta anatnag. Apay ako namanan ita nga da nangawis ken ka. Ay, basta natin nagkudya kwarta. Saan nga nagatupay ti sa lunsod mo? Nga ka lang itin bakitan. Anya lakit din day ta pa nagsasaon kanya kon. Nagatuwa saan? Mapanak man langin iti silid ka. Hoy! Bakita? Saan ta pa yan alpas? Agsubli ka diton! Lola, agpaiso nga tanga da Cobra jiwaig. Wala po. Iso asaan ka amapmapan ijay? Sino ayat tinang iba ka nga da? Ang mga nagpaypayso nga jay mo pututoy ni Uncle Karag ti Cobra jay. Apay, anya ti kunan aya. Kuna na nga men, nga awan mo ti Cobra nga sa balay jay. Kaya jay lang pututoy na. Anya ka di Lola.
Anya ti pututoy akong kunana. Amangan mo't no, Jay. Cobra nga ibagbagana ka isuday, Jay, pututoy, Lola. Anya, anya La Ketdin. Nagalas mo tanday tadakdakamatan na. Apay aya, Lola. Anya ti madi, Jay. Ay na, basta apo. Madijay ko na nga aday jay. Saan mo atultuladan ni uncle mo akarag? Saan anasaya at ti aramid na dya atao? Apay ka ti, Lola. Anya ti aramid na. Basta, saan mo nga asit ganda dya atao? Ang mga numaalam dya kinaluko na. Nawatam dya ko nakapaw. Anya nga min aya, Jay. Anya La Ketdin aya. Di kan da mag-adama. Kasla nagmayat ti mapan nagdigo si Jaway ka. Nakapudpudaw. Ay. Saan ka mapan ijay waeg? Apay, di ka mabutag iji kung kunada nga at dadakkel a Cobra ijay. Aha, Cobra nga. Ha? Napanak to pa iti kalman ni Jay. Awan mo tinakita ka, Cobra. Ah, bot-bot nga nyo lang ti pagbagiyaw. Kanwadaman nga agpaisaw. Tiliwag ka di apay, baklaak da itarayak. Ha? Ulag lang da Jay. Anya ka La Ketdin. Ay, baka amo ka iti biyag mo. Ay ka talaga mat, asyak ti makamo iti biyag kao. Biyag ko nga raw, apay biyag mo. Anya, tasong-pasong batang nakitan, muntoy man day tawales. Aha, apay mga itad ko tayo tiwalis nga eh. Haha, apay maagak. Amo ko nati pangusaran niyaw. Apay ubingak pay lang, ang mababaw tayo. Di mo gayam iawat day tawalis Sigay ta. Nay, anyaman ang tikal-kalkalin nyo dita. Ha? Apay nga the baseball bat dita nanang. Day to iti may bagay amay baot ken kalaklakayan. Ay, nga lagi din nanang. Ay, ibatan nyo mo dita Ha! Ay, dita kayo man lang nay. Hoy! Agsupli ka dito! Ay, diyak kayak. Kimaro ka manan nanang. Dita ka. Anggal, sa dino ti papanam? Nay, siga magayam ang bout. Mapanak man ijawaig, inakagdigaws. Anya? Apay, saan kayo ang mabutang ija Cobra, Anggal? Aha, saan ngagpaiso nga da Cobra ijay? Agul-ulbud lang dagiti nagkunkunang nga da Cobra ijawaig. Ay, iso? Wan, aguray ka man. Apay nga kaslawang tao dito'y balayaw. Ayan da na ng kantatang mo ay. Napanda nagpalingki, Anggal. Imbati dak nagbantay dito balay. Kastaya. Amo kang. Kaya't mo ti kumuyong kanyak. Mapantag di ko si Jawaeg. Maya ti Jay. Naglamis ti danaw. Makalangoy kamay. Kabutbutang mo, Anggal. Baka ngayad na ngagpaiso ti Cobra, Jay. Aha! Saan ka matanagan? Napigsa na ito yung uncle mo. Uray at da Cobra. Kabaala ka patayin da Jay. Ha! Ala! Sakti magang mo! Ambot, ayan mo. Awan mo't lang dito'y balay. Anya La Ketdin. Kung nakabantayan na dito'y balay. Napanan nga tada diyang ubingay. Amangan nun na panlalagay ayam akadwa na dagitipada na nga ubeng. Naimbag ko malang ano kakadwana dagiti kaayam na. Kasanon nung napanijiwaig. Saan mo't siguro lakay? Namin ano tamot nga binagaan asan amap mapan ijay. Ay kating kalata kitaan na anak ko. Amangan no ijay nga agpaiso tinapanan na. Wan man, mapanak ijiwaig. Alak jibunin ka. Tama nga numakitak di Cobra ijay. Imbag lang nga dapang salaknib ka. Maya! Awan ngagpaiso ti umayan di taoy. Kaslagi din limaw at iwaig. Yahoo! Makalanguya kon.
Naimbang agpaisos ta simurtakin kang kan. Ay, katuan Alangan daw. Ikatamon day tagaus mo, taglangoy kan. Kumisbo aglang dito igay. Walang kan. Yahoo! Cobra mga. Nagatugayam ti bakla dito yung baryo Mabutang day ti may salanga, Cobra. Nanay. Anya ra jay. Apa ya kaslada magkut-kuti ti takarutan. Nagdakil mo ta, Cobra. Apa yang kan? Apa yang napukaw nga? Tulungan na. Apa yang kan? Nih, dara-dara ka matay. Tulungan na. Iban na kay hospital. Di ba kaya nga bagkatan ang kal? Salpag ka, Obeng. Awan survive. Apa yang tagririyaw iji abanda? Tulungan na. Pare! Anya, napasama! Apa yang nakadata ka dita? Tulungan na, paray. Kani, apa nakarwar pa dita? Ay, Dara tirun rumwar. Kinagat na ti Cobra. Anya? Cobra? Wan pare, tulungan na ka. Ipan ako ni hospital. Ay, delikado pare. San kan sabot ka umabot di hospitalan? Aguray, imbag tinalak ti bulong ka. Nya ti pangusaram dita pare. Iwag na tukawan. Musan nga guwaras ti gita ti bagim. Jakayat. Tulungan ka lang ngarudan. Apaya di mo kayat. Saan ko nagasapulan ti tulong mo? Mayatan ti rignak. Anya, kasano ang maya tirik nam? Marigirigatan kan. Sige kiti, agplastar ka, taiwa. Delikado kan. Saanan ko na kitam na kapalagon ti magdar. Sigurado ka pare. Ay, naimbaglaan ang tawan ti Madian na pasamak iti anak talakay. Un nga rod, imbaglakit din ta ni karag tinatukkaw. Ay, kumusta nga gayam ni Karag? Di ka indiretso da di hospital, di kalman. Adabat ti kunanakan ka? Awan pa mag. Kunana mo ta mayatin ka no. Nasayat ang aron no kasta. Ngam nagado ti mabalin a pagkagatan na di Cobra. Ije pala ang pututoy naman. Kunaman kami ni pare karag. Ako brakano di pututoy na. Amangan mo't nga, no, ti panagkita di Cobra, ije pututoy ni karag kat ulag mo't laang. Ay, nagpaisulay ako na lakay. Ay na, daitan kati kong kunak. Di naktumagamin patpatyan. Anya ngayon ita. Kunak man no kunam apatayam dayjay Cobra no makitam. Ayan na ngayon. Awanan tinumar day tapot wutoy mau. Pagisbuam laengan. Anya ka lagi din nanang. Ampay, di ka lang asyan kanyak nga anak mo. Awanan tinamnama amadan ka pa iti apo ka. Amangan numay mayat paikit di Kay samet amaadda anak ngam sigurado abaybay am tumetlaeng. Sigurado asyak tumetlaeng ti mga sikasaw. Dayta. Sige, ingkamanan ijay waeg ta isarunom nga ipakagat dayta itlog mau. Anya ka matinanang. Jag maaklaw. Nga awanan numar na dahi ti pututo ikaw.
Ay na! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin. Isagsagot ka na kayo, ti Dhanmartz YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.